Trending karon. Trending karon. Mga OFWs na ngayog tabang sa Philippine Consulate sa Bahrain, gipang abog. Istorya nini. Atong ma-check si Katropang Kap Ludi. At least, 16 katao ang nasamdan sa usa ka road collision sa Barangay Tuyan ni adtong Lunes sa buntag, Marso 9. Sumala sa kapulisan, nalambigit ang usa ka passenger jeepney sa Naga, Basak Road ug usa ka sedan. Sa inisyal nga investigasyon sa City Naga Police Station, ang jeepney mihunong sa kilid sa dalan aron mag-pick up og pasahero. Apan ang sedan nga gikan pikas direksyon misulod sa lane sa jeepney ug natumba ang sakyanan pagkahitabo sa bangga. Aniya ang video, mga katropa. Nasamdan ang mga duha ka pasahero sa duha ka sakyanan. Lakip ang 6 ka pasahero sa jeepney, 3 ka pasahero sa sedan, ug ang driver sa duha ka sakyanan. Samtang 5 usab ka mga tawo nga nagbaro duol sa jeepney ang naigo sa pagkatumba ni ini. Alang sa XFM Trending, kini si Katropang Kap Lodi, XFM News. Kasikas Express. Balita.